Mga ka-idol, nato sa dagat karon da plane sa Unasan. So manguha ta og kung si makit-an to diri nga makaon. Kilaw na tong hilaw mga ka-idol. Tamala kasag isda kung to makit-an atong kaonon mga ka-idol. Kutob sa makit-an to mga ka-idol, basta makaon lang. Sige. Kung naman sa pres dagat, sogro na to mga ka-idol. Gamay nagpaak. Okay. Sino munang kumain? Ikaw. Huli na mga ka-idol. Bayad na nagkahuli dyan mga idol. Paglayan. Okay mga ka-idol. Piti siya. Ilang mo ba? Mga ka-idol, tara. May nahuli. Wala nang paak. Pero masarap to. Damn! Bungas. Ay, wait tapon. Tanad ako. Ito di ay. Ang sarap mga ka-idol. Wala. Walang natira. Mag-vlog pa kayo. Ilmer. Yung motor ka sa Ilmer. Gawilihan mo ba? Yan ba? Ang liit. Sarap yan. Isda. Sino kakain? Ikaw yun? Ako. Ako. O, ikaw. Halo, umuti na. Si Janry Bulo ang Wow! kumakain. Maliit. Wow! Lah, kinain. Si Boy Tapang ah. Huli na naman. Kakaon na. Ikaw yun. Wag mo kunin ang mga paak yan. Patulang kunin mo. Ito mga ka-idol, buhay po ito mga ka-idol. Ipomos ka na. Ang dami pang mga kamay. Oh. Walang natira. Ang sarap mga ka-idol. Ano, kain tayo? Wow. Ha. At naawa. Nakrik. Sana mayroon pa tayong mahanap. Salamat ka-idol. Ikaw naman kumain. May paak pa ako sa simot. Yan ang tribo ng buhay pa. Sarap. Tawa kayo. Ano? Kita mo ba, Antay? Kain doon, oh. Kinain. Kain doon, tae. Tayo kain doon, kinain doon, oh. Tayo kain doon. Tayo. Oo, tayo kain doon.